Napu kabuan na apan wa pagyud maswelduhi ang kapin sa gatos ka mga trabahante sa Barangay Umapad, Mandaue City tungod kay wa mapirmahi ang ilang payroll. Ang dugang detalye pinaagi sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may naputos o nalubong na gyud kuno sa utang kini mga empleyado sa Barangay Umapad nga napu kabuan ng wala na sweldoan. Gipamutangan og mga placards ug karatula ang Umapad Barangay Hall. Minsahi kini sa mga trabahante nga napu kabuan na nga wala makadawat sa suhulan. Kanus apa man gyud kuno sila masweldoan, labi na karon nga wa na gyud kuno sila'y mautangan. Perting putos na, bulit na gisutang. Mahilak naman gani, Sir Nick, igatubang nila ko taon. Wala na yung manukol mo pautang nila. Maugid nila istorya din ako. Taghan ko na tayo kanang maningil nila. Gumikan kini sa problema sa budget sa barangay. Wala pirmahi ang payroll alang sumuabot 120 ka mga empleyado. Matod sa kapitan, doon na opinyon ang DILG Mandaue nga mamahimo nang i-release ang honorarium. So pag Friday among session, ako kung present nila, ihatag na ko nila. Di man sila mabasa. Saan mo ito kalangan? Kailan pa sa dihan? Mabutawin ko nila nga mabani yung servisyo tinun-anay. Sa ilang bahin sa Mandaue City Government, dunay ubang mga empleyado sa maong barangay nga gi-absorb sa dakbayan. Dunay pipila ka mga city officials nga mihatag sabog ayuda sa mga apektado. Wala lang gid nagunahon na ba nga gitrabahoan man na, no? It's not about political nga punto, no? Ang point na is gitrabahoan na sa mga tao, no? Gigastuhan na og singot og oras. May isip tubag ning maong pasangil og alegasyon mihatag og statement karong hapon ang chairperson sa Committee on Budget sa Sangguniang Barangay ug gipasabot niini nga buwan sa Setyembre na pirmahan og giaprobar og gi-concur na nila sa council ang sweldo alang sa mga trabahante. Apan ang pangutana karon kining mga sweldo before sa buwan sa Setyembre nga mo'y gipaningil sab sa mga trabahante kay gitrabahuan man nila. Matod niya sa local government code wala kuno gi-prescribe kining retroactive nga paghatag sa sweldo ug kini karon ang gitinguha nila nga makapangayo og laing opinyon ngadto sa DILG kun unsay pamaagi aron ma-settle kini kay kini man ang gipaningil sa mga trabahante kay taas-taas sab kadto nga panahon gikan Enero pa nga wala sila nasweldoan sa ilang pagpanerbisyo sa barangay. May Kasayang Nick, no, kung di na mahatag, pero Nick, ang pangutana, mutkuan ba ni kaning wa ba maapektuhi ang dagan sa serbisyo diha sa barangay? Kaya itong bago pa ginimigawas ang issue may nga mga pipila ka buwan nga wala masweldoan kining mga empleyados kini sabgyud kuno ang gihandol og ayo sa barangay affairs tungod kay medyo apektado gyud kun pananglit koleksyon sa basura kining mga gamit sa nga panginahanglan sa operational concerns sa barangay apektado gyud mao ang barangay captain nangayo ni siya og abag sa City Hall kabahin niini pananglit gasolina sa ilang mga sakyanan, mga trucks ug mga supplies kag gikinahanglan sa barangay. As to the sweldo nining mga empleyado mausab gyud kini ang gikalisda nila kay di man ka pwedeng makatapal all the time ang mga dagkong opisyales pananglit sa syudad niini mao na nga ang mga empleyado may resort na lang sila sa pagpangutang hinuon may aron makasapara sa adlaw-adlaw nga panginahanglan. Doon ako ni uban nga mga empleyado nga wala na makaagwanta og mihawa og nangita na lang og laing trabaho. Apan dunay uban nga padayon gyud kuno gihapon matud sa kapitan nga naningkamot ni serbisyo gihapon sa panghinaot nga kasolusyonan na kini ug masweldoan ra sila sa umaabot. May Okay, daghang salamat, Nico Sereno.